Welcome to Mount Sapinit! So here we go guys, good morning. Anday mi karon sa Mount Sapinit. Kauban ako ang mga kauban guys. Tereng. Mo din ang campsite sa Mount Sapinit guys. Please like and subscribe to my YouTube channel, Junjun Works. Kung gusto mahurot imong kwarta o di ka makatigom. So time check is now 7:41 in the morning. So nagpack na mi guys kay dito ra mi mamahaw sa waterfalls, sa Kulaman Waterfalls. Karon din nga kabuntagon guys is moadto mi karon sa Kulaman Waterfalls. Sa Kulaman Waterfalls na isibin ka waterfalls guys. So amo tong adtuon karon ang tanan. Keep watching sa among mga videos guys. Kay moadto mi karon sa waterfalls. Sada kay diri sa Mount Sapinit located at Sitio Dacolos, Barangay Larojas, Maramag, Bukidnon. So ang iyang main kuan guys attraction mo ni ang Mount Sapinit. Then ang luyo sa Mount Sapinit is Mount Kalatungan, the 5 highest mountain in the Philippines. Then luyo niya is Mount Kilakeron. Na ang Mount Kalokalo di lang makitaan guys kay wala siya feeling sa imo. Wala siya feeling sa imo. Bitaw nagpag siya clouds mong hindi siya makita. So pababa namin karon guys, moadto mi karon sa waterfalls. Let's go. So hi guys, pababa na mi karon sa waterfalls. After all the drama sa kinabuhi sa pababa, karon pababa lang gyapon. Pababa ng pataas hangtod moadtog waterfalls. So mao din ang dalan guys paingon sa waterfalls sa Kulaman. From the top, let's go! This is it guys! Welcome to Kulaman Falls! So guys, pasakan nami sa waterfalls. Ato na mo ang pinakataas ng waterfalls. Diri sa Kulaman. So naday mi sa ikatulong nga waterfalls guys, diri mi namahaw. Among guide si Uncle Amid. So morning dalan sa waterfalls guys. Tanaw na to sila nga nanaka.
nga waterfalls. So mga kauban day guys, nagamit yung kisik-kisik. Mada ito mong gikuanan guys, ikatulong nga waterfalls. So tanaw na to sila sa ilang pagsaka-saka with kisik-kisik. So guys, nanami sa pang kalima nga waterfalls. Sa pinakataas nga waterfalls. Dada kay dere ni Gilbert Creek guys. From the top, let's go! guys, pauli nami. Salamat sa Ginoo kay safe and sound ng among paguli. Salamat Barangay Dagulos and Mount Sapinit. Ako mga kauban day guys, mga gwapa kayo. Wa nang larlar. Shout out si Ma'am Giselle. Hello.
Go, una na may. Salamat. So after sa mga drama sa kinabuhi, sa mga dagma sa pool, sa mga danlog-danlog, ug sa mga kulba, safe and sound may nga nakakuan. Nakaway nahulog. Salamat sa Ginoo. Thank you, Lord. Yeah. Mga blooming gapon ka mga kauban guys. Si Auntie from Wala na, luyan na. from USA. Na, luyan na kayo. Si Madam among Kasukol. From Amo- Jakarta. among financer from the land of Bangsamoro Islamic Fighters. Alpha Omega. Fighter siya guys, pero siya wala gipaglaban. Oh my god. Forminti lang broken. Okay, broken. Broken si ma'am, so nanawagan ko sa akong mga friends diha. Unsay man gusto? Unsay man gusto? Engineer, sundalo, police. Dansam and police. Nice. Unya dako man kaog. Bunal. Patay na. So guys, sa mga kailan ako diha, shout out. I-send ninyo ang inyong mga bunal sa ako. Okay. Lagi sa gitsa mo. Oh, i-send sa ko kay maghimo tag GC. Biddings. Okay, kanang waiting si Kwan. Ah. Sabi Kaya din imong dako budal di. Ay sus. Kaya din oh. Nagisi na ang mga di dapat magisi. Ay uno, Indian man dito mo kano. Dako kay tog daruan ti. So paadto na mi karon sa Barangay Porto Lane. Nangita na pod mig masakyan. Kay gahapon matay. Bisag ako imuhatag og 100, ako driver. Di ko masugot ay. Ah, 200 mahal oy. Pag-abot sa dalang patel suram de. 100 oy. Matay kung ako driver, sige tagaan ta mo 100. Kami drive. Kami pa kami yo.